There is a thought-provoking quote attributed to Rick Warren that says, "A lie doesn't become truth, wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it's accepted by a majority." Nga sa ato pa, ang bakak dili mahimong kamatuoran, ang sayop dili mahimong sakto, ug ang dautan dili mahimong maayo tungod lang kay kini gisuportahan sa kadaghanan. Mga igsoon, importante kaayo ni nga pahimangno. Tungod kay kanunay ra ba, magtuo kita nga sakto ang atong hunahuna, baruganan o gibuhat. Tungod kay kini ang hunahuna, baruganan o gibuhat sa kadaghanan. Murabag ang moralidad magdepende sa unsay uso, unsay pulso sa mga tao. Pero dili kini mao. Wrong is wrong even if everyone is doing it. And right is right even if no one is doing it. Ngano? Tungod kay ang basihan sa moralidad, dili ang kagustuhan sa mga tao, kundili ang kabubuton sa Ginoo. Ang mga pagbasa karong adlaw, nagpadayag kanato sa unsang paagiha ang dautan mulihok aron pagguba sa kamatuoran o aron pagdaot kun dili manggani pagpatay sa tawo nga matarong. Sa unang pagbasa from the Book of Wisdom, ang dautan mingon, "Maghimo kitag litag para sa matarong tungod kay siya makalagot ug babag sa atong mga paagi sa pagpuyo. Gisaway niya ang pagpatuman sa atong balaod ug ang paagi sa atong pagpadako." Mga igsoon, ingon baya niini ang kasagaran nga mahitabo? Ang matarong makapungot gayod sa mga dautan tungod kay kini maumay babag sa ilang mga kagustuhan. Ang dautan dili gusto sa wayon, dili gusto nga babagan sa ilang buot nga buhaton. Busa mangita gyud silag paagi unsaon nga mawala ang katarong o ang mga matarong diha sa katilingban. Kini baya ang gibuhat sa mga Hudiyo kang Hesus? Gusto nila siyang patyon tungod kay siya nakadisturbo man sa ilang kinabuhi, nahimong babag sa ilang mga dautang tinguha. Ang presensya ni Hesus naghatag og kahapdos sa ilang mga mata o ang iyang mga pulong sakit paminawon sa ilang mga dalungan. Busa naglaraw sila sa pagpatay kaniya. Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. John, chapter 7, verses 1 and 2, verses 10, 25 to 30. Si Jesus nagatubang nasa kakuyaw, namiligro na ang iyang kinabuhi tungod sa dautang tinguha sa mga Hudiyo bato kaniya. Apan tan-awa, bisan pa niini, si Jesus nagpadayon sa iyang pagsangyaw sa kamatuoran dito sa hawanan sa templo. Mingon siya, "Wala ako muanhi sa kaugalingon lamang. Gipadala ako niya nga mao ang kamatuoran ug wala kamo makailan niya. Ako nakailan niya tungod kay gikan ako niya ug siya ang nagpadala kanako." Mga igsoon, para kang Jesus ang kamatuoran angay nga isangyaw bisan taliwala sa kakuyaw. Dili ang bakak kundili ang kamatuoran mao'y dapat mupatigbabaw. Ang kamatuoran mausiya ang Dios ug sa paglaban sa kamatuoran tablara nga kita nakiguban sa Dios ug nagbarug sa iyang kiliran. Kini nga ebanghelyo
magdasig nato sa duha ka bililhong butang. Una, ning kalibutan og panahon nga puno sa kadautan, puno sa bakak, angay gayud kitang mag-amping nga dili madani og mailad sa yawa. Mga igsuon, mag-ampo og mamalandong kita kanunay sa pulong sa Diyos. Maminaw og magpagiya sa simbahan aron nga kita mahayagan og magiyahan sa kamatuoran. Ikaduha, kining ebanghelyo magdasig usab kanato sa pagsangyaw og pagpadayag sa kamatuoran bisan taliwala sa kalisod og peligro. Isip mga sumusunod ni Kristo, dili nato itugyan ang kaugalingon o ang atong katilingban ngadto sa gahom sa kangitngit. Matod pa sa usa ka magsusulat, "The world is a dangerous place, not only because of those who do evil, but also because of those who look on and do nothing." Mapasalamaton kaayo kita nga bisan taliwala sa mga fake news o mga disinformation diha sa social media, adunay mga tao nga maisugon nga mibarug sa kamatuoran ug naning kamot nga ipadayag ang ngilad nga binuhatan sa mga trollers ug mga fake news producers. Dili baya daghan ang magkugi paglihok para sa kamatuoran. Mas convenient man ang magpasagad. Dili sayo ang pagpanudlo unsay sakto ug matarong. Mas convenient man ang pagsunod-sunod unsay uso. Pero mga igsuon, sayra nato nga si Jesus nagtawag ka nato nga makig-uban niya sa paglaban sa kamatuoran ug sa pagpahari niini diha sa katilingban. And so we always remember this: a lie doesn't become truth, wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it's accepted by a majority.